Kung ikaw maminyo inday, pamiliin taon kanang kugihan. Bahalag dili kayo gwapo, importante kamao mo diskarte, kamao pa mo drive. Sorry. Ang importante mamasahiro pirme. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Inday, kung maminyo ka man, pili ka ng kasaligan. Buutan kamao sa tanan, kamao mula ba, maayo mo timahan, kamao pa mo drive, habal, maayo pa mo drive, habal, kusog ka ayo mo, habal, mamasahiro sa habal. Sayop ko dito da, wala ko ma-words. Atiman mo. Asa lapit ta? Kamao mo laba, kamao mo atiman. Akong words na Na-shortcut. mutiman. Maayo mo atiman. Tara re. Timaan mo na akong dumbo. Maayo mo atiman. Ako rin. Ako timan dito. Ano sa'yo? Nanawahi ko sa, kuan ba? Ikaw na. Tagay sa. Kamao mo laba, maayo mo atiman. Kuan, bitin gyapon siya. Bitin ko no. Maayo mo atiman. Maayo mo atiman. Anak ko lo, Maayo mo atiman. Maayo mo atiman. Maayo mo atiman. Dili Ay, kalita siya. kayang mo. Maayo mo mo atiman. Maayo mo atiman. Anak. Maayo mo. Kuan ko dito. Maayo mo Maayo mo atiman. Kana Kamao sa tanan, kamao mo laba, kamao mo muti. kamao mo atiman. Maayo no? Maayo mo atiman. Di kamao mo atiman. Kamao re, kamao. Maayo mo atiman eh. Maayo. Oh. Maayo. Di ako makonda. Maayo mo.
Enjoy lang. Kamaumula ba? Maayo mo atiman. Hindi po. Maayo mo. Mua dyan, mua. Mua. Maayo mo. Maayo mo atiman. Kana. Yeah. Umula ba? Kamaumatiman. Matiman naman to. Kamaumatiman. Maayo mo to. Maayo mo atiman. Maayo mo atiman. Okay. Ito, hapit na to. Doon lang ito. Okay. Kamaumula ba? Maayo mo ti... Shit, yay! Maayo... Maumula ba? Maayo mo atiman. Bitin yapon? Gamay. Gamay na lang. Prolong lang gamay ba? Gamay lang juga yun. Maayo nga. Wala ano yun. Kamaumula ba? Maayo mo atiman. Kana. Bada ba ni? Kung saan? Paminaw ko no. Oo. Sa ko morgo. Last no chorus no. Oh, last chorus. Kaduha balik. Rato to reviewon gapo na. Sige lang. Retake ba? Yeah. Muna. Moto. Ito pag Gitso na to? Oh. Sige, sorry. Binagog ni ano? Wala. Kamaupa mo drive, habal, maayo pa mo drive, habal, kusog ka ayo mo, habal, mamasahiro sa, habal, maayo pa mo drive, habal, maayo pa mo drive, habal, kusog ka ayo mo, habal, mamasahiro o, habal, ang importante, di magutman, pirme. Sayop ko sa sada, og akong nakuan. Okay ra? Okay naman. Yeah.